Tanong ya Carlo, pag na Carlo. Puro na ba ito na story, Carlo? Yo, what's up mga choy? For today's video, nanadata sa ating patay. Ang watarog kwan, Sigwil. Sigwil lagi kagin. Ano ba? Ay, dara! Sa mga choy, ano yung pagsikpaw sa Sigwil? Tanawa, look at this. Tara. Dapat. Pakiton tama ko sa Sigwil mga choy. Mau ni Sigwil. Luka, oy. Paksit. Astang lingawas ng bata. Astang lingawas ng bata. Asa? Napundok na. Manong di mo mumungani? Nara daga sudan? Tanong ya Carlo, pag na Carlo. Puro na ba ito na story, Carlo? Pagkabuhin na sa kinakora, no? Kalabuli. Bangus na po. Alay, pagkalabri. Grabe nito. Nabot ang bangus dari sa kuan, sapa. Ano na nga, si Kyle ko. Wala ba mo akin? Sugato ng Mario ron. Nong, ikaw wala ka. I got you. Oy, gacho karo. Banyakan mo ken. Tamakan ko ano ang daron. Grabe po ubay ni Yabo, ikatulungan ni Yabo. Yabon. Oh mga choy, dara datong ko harap. Sumal din. Asa mo na nga 7 ka kilo? Ano pag yun? Grabe kuha karon ko first time na live sentence nga naka or man kuha. Iyan ka. Dako gilain ang ganin yung mga dahol-dahol. Oh mga choy, ug mandata na luton kay. Gabi na kayo, kapoy na kayo. Oh mga choy, dara dato ba tamin son? Kaya nakalugsong man di ubay-ubay. Agay! Oh, kaya mga choy, masuot ang timpla sa atong inalunan nga. Sigwil? Ano yan? Huwag tayo. Puta ni Horot eh. Sunod, ato mo tanag asin. Kadakan man na dun. Kumayan na dun. Salt boy na. Sunod, ato mo tanag baby bitchin. Ato mo tanag bitchin. Sunod, ato mo tanag magic sarap. Magic sarap. Sunod, ato mo tanag suka. Hogang sunod, balimpir ang tanan basta itong vitamins day lang. Dahil na! Di alam vitamins lang nga lata! Lapit siya. So, ala, nawag ta. Awa! Awa kung tingog, wa na! Sunod, ato butang ng mantika daan! Ala, looks tao. Agay! Kamu ogi mata agi mau ring gidagag asin eh para digin mahulog ang paparat. Oh, sunod mga chay, unsa may atong dugayon nato nang gitakang. Oh, kira mga chay, unsa may atong dugayon nato nang aunon. Oh, kira mga chay, unsa may dugayon nato nang ibubod. Oh, mga choy! Liding na! Wow! Liding. Wow! Unang ungit. Kagtangon ko po. Tangkat ng kuko eh. Macet. Daw na pulbo sa mga taga. Duh. Tayo ba? Ha? Grabe naghahan ng buyog na nga eh. Grabe. Basta mingaw. Kaon mo ginanil, Bob. Ibuhon mo grabe naghahan ng tao. Ang tao. Kapig. Amat eh. Sige. Mga chay, dara. Abis kayo na.
Choy. Lagi libag na kung ituhan ng kaugsili. Tuna pulbos na. Oh, mga choy! Lady na! Shout out tayo sa among YouTube subscriber o commenders. Diba? Bernel Jan TV. Oy, shout out. Likayan Fan TV. Shout out, Choy. Radio Amistoso. Shout out. Joel Guso. Shout out. Elmer Sahurga. Shout out. Batang Island. Shout out. JR Fuentes. Shout out. Derben de la Serna. Shout out. Ilan Jin. B. Tonyo. Shout out. Erwin Dupay. Shout out. Edison Mamutawan. Shout out. Rel Gedyun. Shout out. Bisayang Bisdak. Shout out. QSM. Oh, shout out. Tito B. Shout out. Bisayang Kanadian. Shout out. Chris Romano. Shout out. Ele Minusa. Shout out. Merle Dison. Shout out. Wala na. Ay, say. Og shout out ko ning Bisolta. Mga Choy, gipanguwara mong video ana mga Choy. Kawa pa masyado tayo mga sila. Comment lang mo otro. Wow!